everyone. So, mo pa'y pag humana magsimba, no? Okay. So, moato mi sa moadto strip mall sa Panglao. Kay it's Grandparents' Day. Happy Grandparents' Day. Thank you. Okay, we're here sa Moato Strip Mall. Nag-ulan-ulan. Okay. So, mani siya, no? Ang Modala Hotel. Okay. So, mo-try mi sa parking lot kung naa pa ba. Kay gaulan-ulan man. Okay, so the parking lot nakasulod pa. Ito ay nihawa ya. Ato ka. Okay, timing kaayo na inihawa. So makapark na Amy. Okay. So naami sa Moato Strip Mall diri sa Panglao kay isuri-suri nila ilahang lola. Okay, nag-CR una. Nice lang CR kay nako ka-examine. Nice kayong plants. So, mana no? CR sa Moato Strip Mall. Okay. Okay, so gasuroy-suroy ba ni no? Okay. Sud na. Ahoy. So namin diri sa Gilligan's. Okay. Ato lang siguro. 4-6. Dito sa kanang kuan na lang. Tumoy. Okay, so while waiting for our order, Di man may ka suri-suri sa gawas kay naamay uwan. Okay, mag-video-video na lang ko diri sa sulod sa Gilligan's. So mao ni no ang interior sa Gilligan's restaurant diri sa Moato Strip Mall. Okay. So nice pud kayang color combination. I like the color blue. So mao ni siya. Okay, so marag ilahang motif ani kuan sailing. Siman siguro tagaya ni. Okay. Okay, ahoy. We're on board, Gilligan's. So naka-order nami while waiting lagi money. Naot nga mutuwak ng uwan para maka suri-suri pud mi onya. Okay, bulalo. Crunchy sisig. Bulalo. Ha? Inom ko gamay. Boneless. Kana? Okay. Amen. Okay. So, naana mo ang mga pagkaon, mga unami. Lamig te? Ha? Lamig gab? Si Lola. Atong tilawan na hang bulalo. Lami. Lami ang bulalo.
timing kay gawan uwan jud no, so medyo tugnaw po, so nindot ang sabaw, lami. Ganahan ka sa sisig? Crunchy? Hmm. Kaig chicken si ate. Nahuman na may kaon din ha, no? Sa Gilligans. Ato na pud mi sa kuan asa man mo suroy dapit. Sa amo sa isuroy ni amo ang lola, si mama, ilahang lola. Kay isapot-sapot ro ba din panahon na kay dili ka suroy. Doctor's orders nga dili siya pa ipa-expose og too much og large crowd. Kay bago pa lang siya nagka-community acquired pneumonia and she was bedridden for 4 months. So bago pa lang na siya na-skill. So amo gini siyang gibawalan pa og attend og mga class reunions. Dagan siya invitation sa mga iyang mga sakop sa una. She was a teacher. So wa na mo sa tugti og attend og mga reunions kay kaning bag-o palagi siya na ulian. So doctor's orders nga dili siya pa-expose og mga tao, daghang tao, no? So karon smiling na ni siya kayo. Okay. No? Okay. Playing with her apos. Okay. Mas nice diri sa Muadto Strip Mall kay open air, open ang area. So fresh air at ma-breathe kay naa siya kanang ano na ay beach. Okay, everything is in here. Na ay food courts, na ay mga food stalls sa mga restaurants. Okay, it's a mall type, and nindot suroyon na nindot suroyan og mga elders, kanang mga tigulang, mga grandmothers, grandfathers, grandparents. Today is their day, so ato sila isuroy. Medyo lang ni cooperate ang weather kay gaulan because of the tropical cyclone in I think asa na siya, east of Mindanao. So hopefully ma-dissipate ra na no, dili madayon nga bagyo. So in case kali bagyo, that will be Typhoon Egay. So hopefully in town wala na kay mga kadaot in town ang bagyo karon panahon na murag lisod na gyud kaayo diri. Wala pagali may ka recover kaayo sa Odette. So hopefully dili madayon. And for now, mag-enjoy sa lang mi diri sa Muadto Strip Mall. Mukhaan kag chocolate. Hindi na. Unsa may imong gustong kanon pa? Tata, mamuli. Manguli na ta? Dugay. Nabusog na di ka. Pasuruyon pa ka atong beach unta galing kay Kataligsik man. Nagi, mutanaw ka dito dapit. Pwede man gud ka na mamidpid. Ato, di ba nga nay ato. Sana. Okay. Okay. So, palakon-lakon sa lang nino kay adto ra gini sa Viper me. At least change of atmosphere, change of environment para dili masaputon. Okay. Okay. That's the beach area. Okay, pwede siya maligo diri. Pwede maligo diri. Okay. So nice no kay nang kuan na sunset na. Sunset. Oh, wala ka show ang sun but it's sunset time.
So morning ay ang mga suga nagkuan na gipasigan na nila. So mo ni siya ang ubos. Okay. Taasa dito kayo. Taas kayo ma. Careful, careful kay taas kayo. Okay. Ato ari ogi. Okay, so modong siya diri sa beach, matanaw. Apo di ay. So first time niyang first time niyang anhi og beach. Sukad siya na ulian. Okay, so mao ni siya ang beachfront sa Moadto Strip Mall. Okay. So over there, mao na siya ang kanang Modala Hotel na dito sa unahan. Okay, so all this pwede ra maka-access lang ang public diri. So gikan na kaon or before makaon, pwede ra magsuri-suri ra dinhi. These are all sand. No, actually sand ni siya. So, mo na siya. That's the view of the Moadto Strip Mall from the beach point of view. Okay, so mo na siya, no? Ato dito ma. Ato. Naiko na to kanang nay military jeep, old nga military jeep. Nada o kana. Okay. So to ara iyang mga apo naabot na dito sa kuan baybayon. Okay. So nindot no kay bas gyud na tanan. All sand. These are all sand. So malingaw ang mga bata diri, mga families, mag-gathering, okay ra kaayo. And pwede ra ka maligo. Pwede ra siya dito mag-ili sa ilang CR. Ilang comfort room diri is big. So spacious. So pwede ra diri. So man ni siya. It's so serene here. Kung gusto lang kag ma-relax imong mind, kay gubot na imong utok. Daghan kag gihuna-huna, marami kang inaalala. So if you wanna relax, pwede ka diri, no? Wala dyan mo pugong ni mo diri nga maglakaw-lakaw sa bunbun. And it's low tide. So I think that's the sunset. Okay, wala ka ay siya ka show. Kay kuan ang weather, no? Because of the typhoon. So mo na siya ang view, relaxing. Oh. Mo na ni iwas stress. So pwede ra mo anhi diri para maglakaw-lakaw, magmuni-muni. So mo ni no, especially for me, breast cancer patients need not have to worry, need not have to entertain any stresses. Kaya you know, simbako mabalik ang cancer cells. Oh my god, no, that's a big no. So para iwas stress, here pwede ra. You can pwede ra maglakaw-lakaw diring dapita. Okay, so refreshing. Okay, taas kay kag matan-awan kay low tide hunas. So nana din he. Okay, nice kayo no. Let's here. Because it's grandparents' day, it's her day, grandmother's day. Chill. Lakaw-lakaw lang siya. Sipa lang na yang kuan. Kuyog. Okay, ni uyon ang kabuhi, wala nagisapot. Wala siya kanang kuan jeep panahon sa gira. It's American Jeep US na USA. Wala, kuan na guni siya mura og kanang hadhad. Tinuod mo gud na.
May lahang kuan po dire. Gibutang. Okay, so mao ni siya. Over there mao na ang Modala Resort. Mangaon, no? That's Mangaon restaurant over there. Okay. So muna ang Mangaon restaurant. So mao ni siya. Ang Modala Beach. Modala Resort. Okay. So nice kaayo siya suruyan magabi eh. Okay. So ana siya. So diha may gikan katong pagkasal sa ako ang pag-umangkon si Emerson o si iyang asawa nga si Jackie. So diha may sa Modala. Okay. Uy, na plane. I think there's a plane. Okay. Okay, dool raman diri ang Panglao International Airport. So naagid ang plane. O see? Okay. So mo gini kasagaran kuanan diri eroplano. Kay naa ang Panglao International Airport. Dool ra. Smile na. Kay picturean ka. Ha? Ano yung kay tibuok jeep may picturean? Oh. So, ano? Okay, nagkadaghan na ang mga families nga naa diri, mga bata nagdula sa bunbon sa sand. Okay, very relaxing lagi. Very relaxing here after mukaon ka sa mga restaurants. Libre rang suroy diri. No? Chill. Chillax. Okay. Og sa wala damhan, nakita jud mi ni Madam Irma. Welcome to my vlog. Lami amo ka ma'am Okay. oy. Kay So mo jud ni siya, wa jud mi nagsabot ani. Sorry din niya Panglao di ay. Ha? Kada Domingo ni ma'am. Oy, di pod. Sa Hayra. Kanunay mo ko panhiton din ani. Ala kanunay dai lami amo ka oy. Usually- Uban ako. Usually ani na mo sa isuroy kay open yan. Nang di na ta mo kuag layo Oo, kay bitaw. nanay mga restaurant. Ilang CR okay ra pod pwede sa mga elders. Katong igagaw sa bana father. Okay. Naapa Okay, so it's windy here at Moato Strip Mall. Okay, ang mga kuan oh. Oh, naiban dito oh. Local. Ano ni? Local. Ha? Local. Oh, local kay unsa naman akong buhok kay gusto og milk tea sa mga bata and then naki-join ra po ko sa ilang milk tea craze. So matcha is safe for me. So I ordered matcha milk tea. So another ang chance to. Naam di restaurant ani oh. Sunod. So mo ni siya ang entrance. Ang portal sa Moato Strip Mall. Okay. So major grand entrance gid siya sa Moato Strip Mall. Okay. So ano inigsud ninyo mo na dayon na makita sa tanan. So wala may nakakuan nga nag-open na day nino. So next time inigbalik amo ning sudlo ning restaurant. Okay. Naara din siya sa gawas. Dapit sa entrance sa Moato. So amazing kaayo ang detail sa Puerta Mayor sa Moato Strip. Ingana gyud siya. Taas kaayo. Pero mao na siya oh. Carving. Ang ina naman ni kaayo oy oh. So mo sa pikas mao pud ni oh. Carving tanawa ang detail, my god. Taas kini siya, pila ni ka feet. Ba, pila ni ka feet ya? I think 10, mga 20 feet
or something? Taas kayo siya. So, mauna siya. Oh. Mauli na mi kay gabi na. Oh, mo pay pagpangdong sa mga tao diri kaari sila mag-dinner, humana mig-dinner, early dinner. Okay, so ato na mi sa car park. Okay, nice diri para sa mga tiguang kay spacious. Okay, so gikan na mi sa moadto, we're going home. Okay, nag-uwan pod, no, drizzling. So, ang ulit na lang may busog naman. Naka early dinner plus ano pa dyan, milk tea. Okay. Bye! Thanks for watching!